Ibutyag sa sponsors sa House Bill 4717 kun ang Servando Act, Valenzuela City Representative Sherwin Gatchalian, nga daghan na sa iyang mga kaubanan sa Kongreso ang andamo paluyo sa iyang balaudnon. Ubos sa proposed bill, hingpit na nga gidili ang hazing sa mga fraternities ug sororities sa hisa kasamtangang anti-hazing law nga igo lang kining giregulate. Sa iyang pagbisita sa Davao City kagabi, gitagsakalsa ni Kongresista Gatchalian ang mga features sa iyang gidusong bill. Dili lang uban sa hazing ang balaudnon, musilot sab kini sa ubang responsableng tao o institusyon nga nagpabaya nga mapahigayon ang hazing. Ubos sa balaudnon, dili na makapanghunaw ang eskwelahan kung dunay mahitabong hazing sa mga tinunan niini. Bisan ang mga opisyales sa fraternity, sorority o organisasyon mahimong kasuhan tungod sa hazing nga gihimo sa mga sakop niini. Ang tag-iya sa lugar diin himuon ang hazing dili sa makapanghunaw tungod kay isipon sa kining principal sa kaso. Kung sa balay sa frat member gihimo ang hazing, isipon sab nga principals ang mga ginikanan sa maong sakop sa fraternity. Bisan mga faculty members nga dunay kasayuran sa paghimuong hazing, isipon sab nga responsable sa hitabo. Nagtangag og dagkong multa ang proposed Servando Act. Gingalan ang proposed anti-hazing law sa pag-uhay na matay sa hazing nga si Gilio Cesar Servando sa De La Salle College of St. Benilde. On top of this, the new law will also make the schools and institutions accountable to organizations such as protect.